So hi, hello, maayong buntag Pilipinas, maayong hapon Yerevan. So for today's video, magama ko og karning manok mga bayot. Sigugling yan ning gawas kaya kung anak ug akong ugangan, nagalakaw-lakaw ng gawas mga bayot. Kay karong adlaw, init-init sa gawas mga bayot. Init pero nighangin bugnaw ang iyang hangin. Para sa tuwa ba o kuan mabuntag bitaw December ana ang weather karon dinhi. Pero summer naman unta dinhi. Tugnaw paghihapon ang hangin mga bayot. Ug mo gawas ka og mag t-shirt ra ka sa gawas, inig sulod nimo murag mangurog jud siguro ka og panuhuton gyud ka sa kabugnaw mga bayot. Dayon adlaw di karon nga Lunes dinhi sa ako ang nahimutangan mga bayot. Dugay ko naka-vlog murag 2 days man siguro. Kay busy inyo ang iyahan kay nako gi-atinan nga katong interview mga bayot kay ako ang kagupa diri mang larga. So aron makauban pud ta kinahanglan tang mo undergo og interview og di ta kapasar bilin ana ra kasayon dayon dali-dalion ko nigluto karon kay kato ako mga kagupa gipanggutom na to lami kayo unta igawas karong adlaw lami kay suroy-suroy unya kay busy akong mga kagupa so magsuroy-suroy libot-libot lang ko diri karon sa balay aron ingnon pug makasuroy ba so aron maumanta let's go ato lang sugdan na nga to ang lamihang recipe. Ibundak na to ng manok dira kaning manok ka boiler na kadako kayo mga bayot slice na to na dira kay aron mo niya to ang himuog recipe karong adlaw then humag slice ato na siyang gibutang din sa planggana then atong asinan mga bayot human butangan og paminta mga bayot isunod na to ang paminta din ha og buyok sa ato ang mahiwagang karne then isunod na to niya to ang turmeric powder mga bayot diri ra man ko nakatagbo aning seasoning nga kay ang amo ang ikapula-pula sa amua sa una sa karne sweeties then isunod na to ni ato ang ketchup diri mga bayot butangan ta drag oil pod then human og lunod sa seasoning tanan syempre ako ginang kumot-kumoton kay malisod ra pod og ako ning lantawon di gid po na mahalo ng mga ingredients dira nga akong gipanghampon dayon mo sinata sa mga restaurant mga bayot nga mukaon gani tag karning manok nang giliki na nagliki-liki ba so ato parang paliki-likion din ha ng ato ang karne aron mo suhop ng seasoning nga atong gipang butang human kuhaon nato ng silupin nga hingkulupot na atong mga kumagko mga bayot so hinlo ra gyapon no dayon magkuha na ta sa ato ang fan din mga bayot kaning fan ni siya sa oven then ato na nang ibutang din ha ng ato ang karning manok mga bayot ipang pile na to na din haron din na sila manggibugno sa suod dayon human ready naman ni tanan so ato na ni diri ipasok din sa suod aron makakaon na ta dinhi mga bayot so ato na siyang lantawon din ha og asa na to ibutang then ato gud po nang ituyok din ha ng ilaang settings din sa ilang grill dayon napilon po nato nig tuyok ning kainiton dinhi mga bayot ang kainiton na ni 250 akong gibutang then ang time ani akong gibutang og 35 minutes. Yun, feel good kay nako nga manglutuay ko. So utan ta nag-ipron dirang na mula-pula mga bayot. Kung sa atuwa maglutog manok sa gulag kapayas para mawala kuno ang hit dinhi. Lutuan ko ni sila diri og potato kay murag maguol ila ang mga tinay og di ka kaog potato sa usa ka adlaw mga bayot. So ato nang slice on din ha. Humag slice ato nang ilunod din sa atong puti nga planggana mga bayot. Plastic ning planggana ha liwat nako charot. Dayon akong maring ugangan sayo day kayo ng grocery dito sa city mga bayot mo niyang mga pinalitan na then minpalit pud siya dirig pan nga murag pariha ka kulura sa ako ang panit mga bayot pero patsada pa ni gamay dahil nato isang adlaw palit mig cake wa man nahurot na pay tulo ka slice kan on nato ni diri while nagluto ta kay ang gilang gikaingon pa mo nang manambok ng kusinira kay maoy tigtilaw ako lahi ko di ko mo tilaw sa akong niluto mukaon ko sa mga gipang palit nila diri lami ning kika kay na ay peanut nga himpatong sa ibabaw luto na din ni diri ato ang potato mga bayot while lang ato ang karning manok po diri sa sulod luto na po ni ako siyang gitransfer kay gatubig manggod siya ganahan sila og dry ba? Dayon pastilan niya akong anak na sobraan man ka juice nun hasta ang penguin sa ang tapad iya mangludhan. Unya karon kay himbaskog naman akong tinae so sugdan na po nato ni direk hinlo kay malisod pug akong ugangan akong pahinloon aning aguroy man. So ako gining kamas dinhi karon so ang akong bana diay nagpalit og gloves mga bayot kay hunahunan niya flawless kay ang kamot sa iyang asawa unya karon nay manghugas ba. Bitaw oy joke ra pero ang tinud-anay bitaw ana gitalom-tom og gikagi di ay. Pero okay ra na kay mulihok pampuning mga kamuta bisag na ay tatsa. Nakahinomdom ko sa una nagamit ko og gloves at turang pagsiiti na mo. Then natining hunatan ato ning lulhuan din hibe syarog dinhi mahuman. Dinhi og manghugas kinahanglan yung magsuot og gloves kay ang sabon nila diri isog pa kay sa akong nawong. Kay og di ka mo gamit mauna pagkagulang imong kamot kay sa imong nawong. Bitaway kani mga trabaho asisi ro man kay nako ni di gud ko mainitan, dili pog kusington, dili pod hago, di pod magsakit akong likod.
Kamot ra gunay galihok din na og ako ang mata. Gawas sa ako ang pagka marites usahay ni akong gangan. Bitaway, malihok pag ka din hiyoy kay malisod pag bagyaka-yaka magbilangkad ra ko din hiya ang akong mga kagupa busy kayo sa ila ang panginabuhian kada adlaw. Pagkaron ingnon pud buutan ba? Aron dayigon pud ta panalagsa ba gawas atong pagkagugwapa, buutan pud ta. Nayati na ng gwapa, nangurog akong ilong sa gwapa nga inistorya ba. Sa umo sa una humaghugas, ipatulo then hukaran na pod. Dere humaghugas, ipatulo trapuhan pa gyud. Mao na giingon og isayaw na lang gyud ning tanan. Bitaw oy nakakita ra gyud ko gwapo aning pikas building ba. Nakita na ko sa bintana nahadlo ko nyug maminyo og gutro. Ang pangutanag mahalin pa ba ka? Alas 9 na day diri sa gabi na pinalit nga apple sa akong ugangan. Ako ning gi-slice duha ka plato nga ako ang gibutangan. While mga on pod may magkuha kog kutsara diri sa kuang bahande kay ako siyang pakanon og yogurt. Ang iyang nailhan ani ice cream pero yogurt gini siya. Butangan lang ako na siya duha ka kutsara dinhi nga yogurt then akong butangan na siya asukar. Alauna na diri sa kadlawon akong ugangan magluto paghihapon. Hot cake ang ngalan na ni sa tuwa man siguro basta kalanon ni siya dinhi. Dadi yan ang giprito mga bayot. Ang iyang pagprito lagi kanunay ma-overcook. Dayon mo na ni tanan niyang mga pinirito daghan kayo pero kami rag duha mo kaon na ni di na mapakanon si Karina kay naay suda. Mabay paghipusan ni sa iyang tate, yan na pong gibuskan. Kinsay di maniwa nga nang gasunod sa iyang agi. Alas 4 na diri sa kadlawon mga bayot pero ako ang anak mura pag alas 6 niya sa gabi din he. Fresh pa kayo murag unya na gihapon ning udto siguro matulog gani kay unsa man ni oga. Gadiwal-diwal pa man sa iya ang dila. So ako sa napasagdaan og lantog TV din ha taman siya mapulan unya taud-taud ako na ning pagkatulgon. So, that's it mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw sa ako ang video. Wala pa kalantaw din ha. Lantaw na mo bisag nonsense ni ako ang mga topic. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!